Guys, may hapon ninyo guys no. Ani ay usa ka viral nga lalaki kuno karon guys nga gikabugtan diri sa patapla karon nga buot kuno siya maghiko kuno saka kuno siya sa lubi. Ato kini sa taon karon guys ug unsa kini ka tinuod. Ato kini aton diri guys. Kay naa diri kita pukan sa mga tao guys oh. Tanawa mga katao, nagitapukan nila. Kay musaka kuno maghiko kuno ni. Ato kuno hinabiyon ning mga tao diri. Sir, unsa maghinungdan ni sir nga saka mi siya sa lubi? Sa may kuha ni sir? Kuhan mo ko ni sir, ang dito sa ni Ma'am Regine, wala man siya pansina na, murag wala na paglaom mo siya ba, muna na nga na siya. Love triangle eh. Ano yung last triangle si Ma'am Regine? Ayun, nagkisamay itong kuha na ni, kanang isuon, pwede na ito ni may istorya o kanang anyo ni. Ako nang manguna ko na. Imo ni mga sir? Oo. Mo na si Bertoldo. Basin pwede na ito ni siya Bertoldo. Naog Sige sir, ako'y porbida na bigay habukan ni Lupia sir. Wala ko kabalo unsay yang kuha na hinungdan nga. Ay gugma lagi siya ni Ma'am Regine. Ay sige, human. Ay, Dooy ba puna akong ano? Dooy ba puna akong mangon? pamaki ko dire. Basig na lisuan ni utok mo. Ayaw daw Bertoldo. Usang way nagmal. Ayaw Ayaw kay dagan pang babae. Pamak lang ko dire. Murag nalisuan gid ni una-una. Ayaw na si Ma'am Regine. Ato di istoryahon, sir. Ato ra istoryahon si Ma'am Regine lagi. Dili na. Nalisuan lagi ni. Kung pailog, mambak lang ko ron dire. Yun sa di ka ni Ma'am Regine. Bertoldo ayaw ka bakdo. Sir, ayaw sir kay habog kini Lupia gyud. Wala sir. ka Ato ni istoryahan. Ay, Mambak lagi ko dire, pos lang may nagmal. Ato Mas tawagan ramiro si rin po. Regine, kay si Regine na Ayaw na to. nahan. Ako yung matumirjin karon. Dili na ko. Sir, naog sir. naog taon sir. Bertoldo. Maluwi kasi mo Mambak kagalingon. lagi ko dire. Tanawan ninyo, wala Ayaw ka lagi, sir. Ayaw.